sa backlit sa gay Camiguin. Tanawa mo tubig diri oh. Kita na ko sa inyo kung ano sa nagsilisan sa angkol. Payon ka na sa ubos oh. Wonder. Para mga gagaw. Silisan eh. Puro ka na lang silisan mga ka-wonder. Angkol. Napay tambis ay. Napay tambis oh. Di pa yung subos yung silisan ka na. Ako ka na angkol. Nakaloob lang silisan sa angkol. Yung subos wonders yung silisan ka na sa akong uyuan. Paingon nito sobra na hektarya. Tag-as na kay lansunis dire. Native lansunis tamis kay ni mga wonders oh. Bantay ni. Tubig na mo dire oh. Oh. 1 meter na. Oh. Ang falls ay. Oh. Tubig na mo 1 meter na. Limpyo kay na. Busagak potable water.